Kumusta naman ang imuhang bukton? Mayo na ni. Okay na kayo, tay. Sa pagkakaroon, okay na kayo. Nimbalik na sa normal. Na sinikhanay, pwede na ni magamit yung sinikhanay partinduan ng basketball. Ayaw lagian ng siko na nasag ka, magbinugoy nasag ka, wa ka mutaga mo ng pagkadisgrasya ni mo aning mo bukton. O nya, yung kag sinikhanay. Sukmagon no nya ka, may kukas pagpangit, kuyapan ka. Away swerte. Matsambahan. Ato tay, kumusta naman imuhang pananaw karon nga na kasi mo mata kanang gibandi da samat pwede na nang tangtagon wa na yung ngutngot. Di pa kay naaga ni, di pa ko klaro kayo nang mga ligo diha. Sa una, kita kay nako nga kaligo ang bugdo. Karon, di na ko kaklaro kayo. Sa ako maklaro, lupyak na lang. Alo sa kawan mo tay Ya saman tay. Naara bay bag ni Tiyo dah nabili niya na ba koy na siplatan dito ako hikapan. Mura mo tuog antay tabliya. Oh. Ha ako no. Ano ko tay sig tambal na ni tay? O ka. Ayaw, di ma. Tambal gini siya tay, akong basahon tay. Sa laro gyud basa. Tambal kini para sa mata duhig ra nga to ipurma ra tay glingin tay. Para maayo dayon. O mo ba? Akong tan-awon tay ha. Sige, tarong tanaw kay di ako din ako kaklaro na ba kayo? Tambal gini tay. Basta inani klase sa kwan tambal itiktibo kay ni tay nga makapaayos imong mata tay. Muna makapabalik sa normal imong pananaw. Sige, kain is plaster ako kay pulita na. Sige. Okay, mais plaster na akong mata. Butang nga na. Yana gamay tay. Saka kay ato na yung butangan. Kay kini asa tay mo itiktibo kay ni tugon riyo nga ipaghilang sa mata aron mobalik ang normal nga pananaw. Ayaw na kanay tay. Ayaw, di ma. Ito kay bugnaw mas ang tambala. Gikan ni sa Amerika tay. Oo, gikan man to sa gawas imuhang uyuan. Pero sa katong balik diri tay. Di mo balik to. Mahayan ko to. Anong ipatumar tatong paras kabayo. Ay, sinalang din na lang tayo mo ka na, nanlabay na. Kita kini tay. Balik is normal. Balik na normal tay. Klaro kayo. Bino, Okay, tanawan ako sa... Ay, wakay sa amin niya, kung tanawan ko na ako ang tambal. Okay, dara. Okay kay tay. Bino. Sos, wala. Ulian ka na tay. Ulian ka na. Unsa! Ayaw, di ma. Unsa ni mo akong mata? Ayaw, di ma.